Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ni ining takna, atong pagbuksan ang atong Biblia sa Mark chapter 15 verse 1 hangtod sa 2. Apan sa dili pa, once again, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 15 verses 1 and 2 ang giingon dinhi: Nianang sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Gigapos nila si Jesus, gidala ug gitugyan ngadto kang Pilato. Nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, atong padayunon ang pagpamalandong mahitungod sa paghiring sa kaso sa atong Ginoong Hesukristo. Kung nakahinumdom kamo mga kaigsuunan, si Jesus agi og duha ka trial. Ang unang matang sa trial mao katong gitawag og ecclesiastical trial atubangan sa mga relihiyoso nga mga pangulo sa mga Hudiyo. Ang ikaduhang matang sa trial mao ang civil trial atubangan sa autoridad sa Romano nga imperyo. And matag-usa nga trial mga kaigsuunan adunay tulo ka ang-ang ug ang tulo ka ang-ang sa ecclesiastical trial sumala sa atong nakatunan ni adtong unang semana mao ang preliminary hearing atubangan ni Anas, John chapter 18 verse 12 to 14. Ang giingon dinhi, unya gidakop si Jesus o gigapos sa mga Romanhong sundalo ug sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caifas. Si Caifas mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Ug ang ikaduhang ang-ang sa ecclesiastical trial mao kadtong atubangan ni Caifas ug sa Sanhedrin. Now ang Sanhedrin mao kadto ang Korte Suprema sa mga Hudiyo. Sumala sa verse 53, ang Sanhedrin adunay 71 ka miyembro ug aron sila makurom kinahanglan ang 23 ka Sanhedrin members ang present. Ug ang ikatulo nga ang sa ecclesiastical trial atubangan gihapon sa Sanhedrin mga kaigsuunan pero nahitabo kini sa kaadlawon or sayo sa kabuntagon. Mark chapter 15 verse 1. Nianang sayo sa buntag ang kadagkuan sa mga pari nakigsabot sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa tanang sakop sa labawng hukmanan. Karon ang tulo ka ang sa civil nga trial mga kaigsuunan, una katong trial atubangan ni Pilato. Nagsugod kini sa Marcos kapitulo 15 bersikulo 1. Ang ikaduha nga trial mao katong atubangan ni Herodes, sumala sa Lucas 23 bersikulo 4 hangtod sa 10. Ang giingon sa verse 7 particularly, ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahuna. And then ang ikatulo nga ang sa trial nga civil ni Jesus, gibalik na usab siya ngadto kang Pilato. Luke chapter 23 verse 11. Unya gibugal-bugalan siya o gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo, gisuluban siya nilag harianong biste o gipadala balik kang Pilato.
So ang kapitulo 15 mga kaigsuonan nag-abli sa sinugdanan sa civil nga trial sa atong Ginoong Hesukristo. Ug dili gayud kadto trial, murder kadto. Gusto gayud nilang patyon ang atong Ginoong Hesukristo. Si Caiaphas ug ang Sanhedrin aduna sila'y gibayaran nga mga mini nga mga saksi aron magbutang-butang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug katong tibuok trial sumala sa atong nakatuna ni adtong miaging semana, mini kadto nga trial, illegal kadto. Pero gusto gayud nilang pamatud-an nga guilty ang atong Ginoo, guilty sa pagbugal-bugal sa templo ug sa relihiyon nga Judaismo. Ug nasayod sila nga dili mosaler ang charge nga pagbugal-bugal or blasphemy mga kaigsunan. Busa nangita na usab sila og civil nga kaso nga ilang ipasaka batok sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Lucas 23 versikulo 1 hangtod sa 2. Ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato ug didto gisumbong nila siya. Miingon sila, hisakpan namo kining tawhana nga nagpasalaag sa atong mga tawo ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas nga usa ka hari. Karon si Pilato mga kaigsuonan wala man kini kaluoy nga gobernador ug dili usab siya higala sa mga Hudiyo, pero ang iyang posisyon with the Roman authorities dili usab solido. Nahadlo kini siya nga dunay mo report kaniya nga nagkagubot ug nagkaguliyang na ang Jerusalem. Mao nga maampingon gayud kaayo siya sa paghandle sa kaso sa atong Ginoong Hesukristo. Na usa sa mga gipasangil batok sa atong Ginoong Hesukristo mao nga gideklarar kuno ni Hesukristo ang iyang kaugalingon ingon nga hari. Seryoso kadto nga kaso mga kaigsunan. Busa nangutana si Pilato kang Jesus, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo consistent sa iyang demeanor or attitude sa kinatibuk-an nga trial. Mubo ra and straight to the point mga kaigsuunan. O gisigurado gayod sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang pagdepensa sa iyang kaugalingon, careful gayod kaayo ang mga pulong nga nagtudlo kanato og daghang kamatuoran. Giunsa pagtubag ni Jesus? Sumala sa imong giingon. So in essence, miingon si Kristo nga tinuod ka na, sumala sa imong giingon. Now, sa basahon ni Juan mga kaigsuunan, detalyado ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa nahasulat sa John chapter 18 verse 33 to 37. Giingnan ni Jesus si Pilato nga tinuod gayod nga hari siya, pero ang iyang gingharian dili makita sa mga mata sa mga tawo niining kalibutana. Busa niining taknaa atong examinon or atong tun-an ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay tulo ka gingharian nga gilarawan sa Biblia mga kaigsuonan. Ang unang matang sa gingharian mao kining mga gingharian niining kalibutana. Temporaryo nga mga gingharian, mga pangulo sa mga kanasuran. Ang ikaduhang gingharian nga gihisgutan sa Biblia mao kining gingharian ni Satanas. Gitawag usab kining gingharian sa kangitngit. Ug ang ikatulong gingharian nga gilarawan sa Biblia mao kining gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo nga walay katapusan ug universal ang gilangkuban niini mga kaigsuonan. Mas labaw ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo gawas niining kalibutana, dili kalibutanon apan nakigtagbo sa mga katawhan niining kalibutana. The kingdom of our Lord is this eternal kingdom to which Jesus is referring. Mao nga atong examino niining taknaa ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkahari. Ug adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, eternal and universal. But pasabot, walay katapusan og universal. Ikaduha, mediatorial or tigpataliwala. Ikatulo, spiritual. Spiritual kini, dili kini makita sa mga mata sa mga tawo apan madawat nato kini pinaagi sa pagtuo. Mudangat na kita sa unang punto. The kingdom of Jesus Christ is eternal and universal.
eternal, walay katapusan ug universal, naglangkob sa tibuok universo. Now, ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, iya gayud kini isip sakop sa balaang Trinidad. We only have one God, but that one God exists in three distinct persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ug si Hesukristo mao ang Dios nga anak. Si Kristo, Dios, mga kaigsuunan. Ug ang pagdumala ni Kristo ug ang iyang paghari, universal and absolute. Isip magbubuhat. Kay klaro kayo sa Biblia nga si Kristo mao ang gabuhat sa tanang mga butang. Siya ang tag-iya sa tanang mga butang. Ang tanang mga katawhan gipanag-iya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tanang mga butang niining kalibutana gipanag-iya sa atong Dios. Ang tanang ania kanato gihulman ra kana nato kung buot natong hunahunaon. Gumikan kay dili kini permanente nga atong magunitan. Inigpanaw nato mga kaigsuunan, kinahanglan nato kining biyaan ug ipasa sa uban. Hinulman ra nato kining tanan. Now, si Hesukristo mao ang nagdumala sa tanang mga butang. Daniel Kapitulo 4, versikulo 35. Ang gingon dinhi, ang tanang nagpuyo sa yuta daw walay bili alang kaniya. Ug gibuhat niya ang iyang kabubuton ngadto sa iyang mga binuhat nga atua sa langit ug sa mga nagpuyo sa kalibutan. Walay makapugong kaniya sa buot niyang buhaton, umay makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Now, binuang gayud kaayo kung muingon kita nga adunay magbubuhat pero wala siya nagdumala sa iyang gibuhat, pwede di na. Ang atong Ginoo mao ang magbubuhat ug siya ang gadumala sa tanang mga butang. Pwede di ay nga mibuhat siya og mga butang unya walay tumong. Adunay tumong nganong gibuhat ka sa Ginoo higala, nganong gibuhat ko ug nganong gibuhat kining tanan. Pwede di ay na nga ang manggialamon kaayo nga Dios mubuhat og mga butang nga walay tumong, dili ka na mahimo. Ug pwede di ay na nga ang balaan nga Dios nga magbubuhat, mubuhat siya og mga butang nga mutugot lang siya nga magpakasala. Mao gani nga hukman gayon sa Ginoo ang tanang mga nagbuhat og dautan, ang tanang nagkinabuhi diha sa kasalanan ug wala naghinulsol, gumikan kay ang atong Dios balaan. Ug ang pagdumala sa Ginoo adunay gahom ug adunay absolute nga awtoridad. Ang kining awtoridad mga kaigsunan mao kining katungod sa atong Ginoo nga magdumala. Ang Ginoo adunay katungod nga modumala sa tanan niyang mga binuhat, sumala sa iyang kabubuton. Ug kung dili ikaw magpasakop sa pagdumala sa atong Ginoong Hesukristo, aduna siya'y katungod sa paghukom kanimo higala. Now, ang pagdumala usab sa Ginoo gamhanan, aduna siya'y abilidad nga tumanon ang tanan niyang katuyuan. Ang dominion sa atong Ginoong Hesukristo mao ang iyang awtoridad ug gahom, ug aduna gayoy katungod ang Dios nga mugna or mutakda sa mga butang ug iya kining buhaton sumala sa iyang kalipay ug sumala sa iyang kabubuton. Adunay katungod ang Dios nga mubuhat, walay bisag usa ka nato nga mo question sa awtoridad ug gahom sa atong Ginoo. Ug adunay gahom ang Ginoo nga tumano niya ang iyang mga laraw. Dili gayod mapalpak ang atong buhi nga Dios. Dili siya madismaya. According to the Bible, God says, I will do what I will do. Isaiah chapter 46 verse 10 ang giingon dinhi, sa sinugdan pagani nasayran ko na ang katapusan ug nahibaluan ko na ang sangputan bisan kun wala pa mahitabo. Ipahayag ko nga dili gayod mapakyas ang akong plano ug tumanon ko ang tanan kong tuyo. So you see, tumanon gayod sa Ginoo ang tanan niyang tuyo. Adunay gahom si Kristo, adunay awtoridad si Kristo, aduna siya'y katungod nga mopakanaog ug balaod ug iya kining ipahamtang sa mga katawhan ug sa tanan niyang mga binuhat. All of the universe is governed according to law. Doon natay kitawag og law of nature, law of gravity. Pero ang atong Ginoong Hesukristo, pwede niya kining balion.
Dili kita makalakaw ibabaw sa tubig. That's a violation against the law of gravity and law of density and buoyancy. Apan ang atong Ginoong Hesukristo milakaw ibabaw sa tubig. Dili kita makamugna o bisag unsang butang kung walay ingredient. Pero ang atong Ginoo, gipadaghan niya ang tinapay, ang pan ug mga isda, gipadaghan og nakakaon ang daghan kaayong mga tawo. At dunay awtoridad ang atong Dios nga mopakanaog og balaod nga moral ang napulo kasugo mga kaigsuonan, ug nagdemand ang Ginoo og pagsunod sa balaod nga iyang gipakanaog, ug ang Ginoo adunay katungod sa paghukom o pagsilot sa tanan nga musupak niini. Busa gipangutana si Jesus ni Pilato, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Ang tubag ni Kristo, sumala sa imong gipamulong. Sama sa imong gipamulong. So, by virtue sa pagka-Diyos sa atong Ginoong Hesukristo, si Kristo hari sukad pa sa sinugdanan. Sa eternidad, hari gayod ang atong Ginoong Hesukristo, ug aduna siya'y pagdumala sa tanan niyang gibuhat sa tibuok universo ug sa tibuok kalibutan. Ikaduha nga punto, ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo mediatorial, but pasabot tigpataliwala, isip hari, gitukod sa Ginoo ang iyang mediatorial kingdom, tigpataliwala. Remember, ang tao na bulag sa Dios, gumikan sa kasalanan, si Kristo mao ang dalan, si Kristo ang tigpataliwala. Ang tanang mutuog musalig kaniya nga adunay paghinulsol sa sala, muagi kaniya isip tigpataliwala ug mahimong kabahin sa iyang gingharian. Mark chapter 9 verse 1 ang giingon dinhi. Unya miingon siya, timan ikini, pipila kaninyo dinhi dili mamatay hangtod nga makita nila ang pag-abot sa gamhanang paghari sa Dios. So kini nga aspeto sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo naga-focus sa harianon nga opisina ni Kristo, mga kaigsunan. O kini nga harianon nga opisina or katungdanan sa atong Ginoong Hesukristo, gihatag kini sa Dios Amahan kaniya sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay ug sa iyang pagkayab ngadto sa langit hangtod karon nagpadayon sa pag-exercise ang atong Ginoo sa iyang awtoridad ug katungdanan ug iyang gilupig ug gipildi ang tanan niyang mga kaaway. Ang giingon sa Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Buhat kapitulo 2 bersikulo 33 hangtod sa 36 ang giingon dinhi, gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang Amahan. Ug ang inyo karong nakita ug nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibukbo niya kanamo. Kay si David mismo, wala mo kayab sa langit, apan miingon siya, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tawo sa Israel kinahanglan nga masayod gayon nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. So, gihatagan si Kristo og dominion ug autoridad isip tigpataliwala aron matuman ang iyang tumong sa pagtubos sa iyang mga katawhan. Makumpleto ang iyang pagtubos. Mianhi si Kristo niining kalibutana aron tubson ang iyang mga katawhan. Ug isip manunubos si Kristo adunay mediatorial nga katungdanan. He has become the mediator, tigpataliwala sa iyang mga tawo aron dadon sila ngadto sa Dios Amahan. Ug isip tigpataliwala adunay tulo ka opisina ang atong Ginoong Hesukristo. Opisina sa propeta, opisina sa pari, ug opisina sa hari. Isip propeta, mga kaigsuunan, gipaila gayod ni Kristo kung kinsa ang Dios Amahan
mahibaw-an nato, mailhan nato ang Dios Amahan kung atong sudungon ang atong Ginoong Hesukristo, because He is the final revelation of God to man. Isip pari si Kristo mao ang katumanan sa Old Covenant priesthood. Pinaagi sa dugo nga iyang gipaula didto sa krus sa Kalbaryo, iyang gitagbaw ang hustisya sa atong Dios. Ug si Kristo nagpataliwala, nagampo alang kanato, ug siya naghatag og dalan aron kita makaadto sa Amahan. Now, isip hari si Kristo mao ang nagdumala sa tanang mga butang, ug iyang gilabanan ug gipanalipdan ang tanan niyang mga katawhan gikan sa kaaway, gikan kang Satanas. Ug ang gingharian ni Kristo mao'y magdugmok sa uban nga mga gingharian. Tanang mga gingharian ni ining kalibutan na temporaryo lamang, lumalabay. Mura og gamhanan kaayo sila sa atong pagtanaw karon, pero moabot ang panahon nga hagbaon kana sila sa atong Ginoo, ilabi na sa iyang pagbalik. Ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo mo'y mudugmok sa tanan niyang mga kaaway, apil ang gingharian ni Satanas nga mao ang gingharian sa kangitngit. Daniel chapter 2 verse 44 ang giingon dinhi, sa panahon niining mga haria ang Dios magtukod ug usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga ginghariana, ug kini maoy ilang katapusan, ug kining maong gingharian bubarog hangtod sa kahangturan. Ikatulong punto, ang gingharian ni Kristo is spiritual. Now, kinahanglang dili kita mailad sa atong nakita, or dili kita ma-deceive mga kaigsuunan gumikan kay ang atong nakita dili kana mao ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Niadtong nagbarog si Kristo at tubangan ni Pilato, dili hari siya sa pagtanaw ni Pilato, dili gayud siya hari sa pagtanaw sa mga katawhan kaniya. Murag mas gamhanan pa si Pilato. Ang mga sundalo sa Romano nga imperyo mas gamhanan pa kung tanawon. Ang imperyo Romano mas powerful pa. Mao nga nang hinambog si Pilato at tubangan kang Kristo. John chapter 19 verse 10 to 11. Busa si Pilato miingon kaniya, dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag, wala ka untay gahom kanako kun wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tawo nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. So, sa mga mata mga kaigsuunan, murag si Kristo alaot tan-awo ni adtong tungura. Mura og gabugal-bugal kayon si Pilato sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 15 verse 2. Nangutana si Pilato kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Now, sa pagtan-aw nato kang Hesus ni ining taknaa, mura og makaluluoy siya, pero dili na. Ayaw pagpadala sa imong nakit-an sa imong mga mata, mga kaigsuunan. Ang giingon ni Jesus kang Pilato, ang iyang gingharian dili susama sa gingharian ni ining kalibutana. John chapter 18 verse 36 to 37. Ang giingon dinhi, si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Tungod niini, nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Now, ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo, anaa na sa ilang taliwala ni adtong taknaa, wa lang gyud sila makabatiag niini. Wala sila makabantay niini, wa sila makasabot niini. Luke chapter 17 verse 20 to 21. May mga Parisiyo nga nangutana kang Jesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara or atuara, kay ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. So, spiritual kini nga paghari mga kaigsunan. Niadtong gilansang si Kristo didto sa cross, sayon ra kaayo alang kanila ang pagbugal-bugal kang Jesus. Ang mga sundalo nagbugal-bugal kang Jesus.
Mark chapter 15 verse 16 to 19. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug gipapundok nila ang ubang mga sakop sa trupa. Unya gisuluoban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nag-ingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Ug gibunala nila glipak ang iyang ulo. Gilud-an siya, giluhod-luhuran ug giyukbo-yukbuan. Now niadtong gilansang si Kristo dito sa cross, daghang milabay ug nangatawa, gibugal-bugalan kayo siya. Mark chapter 15 verse 29 hangtod sa 32 ang giingon dinhi. Ang mga tawo nga nanglabay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw, karon kanaog sa cross ug luwasan imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ing nanay. Nakaluwas siya sa uban, napandili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tanawon nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. Ug ang duha nga gilansang sa krus uban ni Jesus nagbugal-bugal usab kaniya. Now, ang gingharian ni Kristo dili kini makita sa mga mata sa mga tawo. Gani ang pangalan ni Jesus gigamit karon isip ekspresyon sa pagpamalikas ug ang mga tawo nagkinabuhi at tubangan sa atong Ginoong Hesukristo niining panahona, nakasinati sila sa kaayo sa atong Ginoo pero wala nila tagda ang atong buhi nga Dios. Gidescribe ni Jesus kining mga tawhana sa iyang sambingay. Luke chapter 19 verse 12 to 14. Busa miingon siya, may usa ka halangdong tawo nga moadtuay sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug human ni ana mopauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon ug gihatagan niya ang tag-sa-tag sa kanila ug usa ka salapi ug giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod. Busa nagsugo silang mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Now, dili kita magpadala sa atong nakita sa atong kapanahunan karon. Naghari na gayud si Kristo sa atong kapanahunan karon. Naglingkod na siya sa iyang trono. Ug ang mga tawo sa atong kapanahunan karon nga wala gyud muila ni Kristo ingon nga hari, magmahay gayud sila, magbasol sila sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini mahitabo kanila. Revelations chapter 6 verse 15 to 17. Ug nanago didto sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo sa mga kadagkuan sa mga kasundaluhan, ang mga dato ug ang gamhanan ug ang tanang tawo, ulipon ug dili ulipon. Nagpanawag sila sa mga bukid ug sa mga bato, tumpagi ug salipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa nating karnero, kay miabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsay makasagubang niini. Ang hari sa tanang mga hari kinahanglan nga atong mabatunan karon. Kinahanglan nga ato siyang i-treasure mga kaigsuunan. Ang gingharian ni Kristo kinahanglan nga isipon nato nga bililhon ug magpasakop kita sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo sa atong kapanahunan karon, kay basin ug magmahay kita hangtod sa kahangturan. Salmo kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod sa 12. Pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan, alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangup kaniya aron iyang panalipdan. Gipangutanan ni Pilato si Jesus, hari ka ba sa mga Hudyo? Sa tinuod lang mga kaigsuonan, hari si Kristo sa tanang katawhan ug sa tanang butang. Gitukod ni Kristo ang iyang gingharian. Kabahin ka na ba sa gingharian ni Kristo? Hari ba siya sa imong kinabuhi higala? Aduna ba'y pamatuod nga
Sakop ka sa gingharian ni Kristo? Nagkinabuhi ba ikaw nga balaan? Naghinulsol ka ba sa imong sala? Ug misalig ka ba sa iyang dugo ug pagkamatarong alang sa imong kaluwasan? Naninguha ka ba nga matuman nimo ang kabubuton sa atong Ginoo sa imong kinabuhi? Do you love His law? Imo bang gihigugma ang balaod sa Dios? Nangalagad ka ba kaniya? Bisan pag ug ang iyang gingharian dili makita sa mga mata, pero ang bunga sa iyang gingharian sa kinabuhi sa mga gingsakupan niini makita gayon. Hinaot nga pamalandungan nimo kini higala. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini hinaot nga nakahinuklog ang mga katawhan, nahigmata ug tabangi sila nga maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo, ingon nga hari, ingon nga Dios ug manluluwas. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.